Ako mga pagdasig kaninyong tanan sa mga tao nga naapektuhan atong dako kay nga bagyo sa Visayas. Maigsuon akong gipaabot sa inyo ha ang pagdasig diha sa Ginoo, pagdasig sa kaugalingon bisan unsa ang atong agian maigsuon maningkamot lang gyud ta nga makahawa ta ana nga dapit nga kanang makahawa ta ana nga sorrow tungod kay ang Ginoo man nagkuha nato sa tanan nga giagian nato sa miagi nga mga panahon ug nasayod pud ko nga karon na panahon ang Ginoo magkuha kanimo nga naapektuhan ana nga bagyong sorry kaayo nga igsuon, sorry kaayo ning sobra kasad sadjid kaayo ang bation kung makauna-una ko makahilak jud ko kung ako mauna-una sa sitwasyon kining murag dili bitaw siya ma-imagine na katong nakita nako atong babae nga wala siya na-apil sa pagkamatay kay wala siya siyang balay kay nagtrabaho siya that time unya ang iyang pamilya nga nabilin sa ilang balay ang duha ka anak o iyang bana man siguro o iyang bayaw naapil atong pagkamatay sa bagyo. Well, nagtanaw ko atong mama, nakaanak ko maisuon na Lord, i-comfort nimo siya, dili lalay mo yung giagian. Likuno nimo yang kasing-kasing kay walay maayong laki magabot sa pamilya mga isuon. Kay ang pamilya ang usa sa dako nato nga strength nga gihatag sa Ginoo sa ato nga magpadayon sa atong kinabuhi. So kung atong pamilya man ang dako nga kusog nga gihatag sa Ginoo sa ato nga magpadayon sa daghan nato nga agian nga mga pagsulay tungod sa atong pamilya move forward ta. Pero kung katong nanghitabo sa iya hatong babae sobra ko na sakitan na nagpray na lang ko sa Ginoo nga Wacho katog atong tibuok gabi ikyod igsuon na una bitaw sa naas atong batan una naa sila sa ibabaw sa atop sa ilang balay tapos siya ang di kabalo mo langoy siya hinon ang naluwas atong igsuon og isuon niya manghud niya nga babae ug lalaki na namatay hinuon mga isuon sobra kasad ang Ginoo mag-comfort ninyong tanan.